and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Tabunan ako ng mayo. Pila na lang ka mga adlaw. Mahuman ang ako misyon. Dili manugon nga gisumpayan ako ang ako misyon. Kung makumbinsiyan ako si Mary, sigurado ko nga daghan ang ubanamo ni Mary aron mobalik sila sa sabakan sa gobyerno. Ang unang mahitabo nga magkabahin-bahin sila hangtod nga magkausa nga moampo sa balaod. Oh. Diin kagikan, Komandidod. Si Agnes. Ako may mangutanan nimo. Kung asa ka pa doon, nga ingon ining urasa, o ikaw rin usa. Matog na unta ko karon. Apan mibangon ko. Kay mura og may nabati kung usa ka kahimanan para komunikasyon. Maumiani ko dining dapita tungod kay murag ni adining dapita magagikan ang tingog. Karode. Na-interes ko si mong gisulti. Ato pangitaon. Apan dili pa dugay nga nawa ang maong tingog karode. Atong pangitaon ka, Agnes. Ikaw mo'y mutultol na ko kung diing dapita ang matod nimo. Nabati nimong tingog sa komunikasyon. Ikatulo na itong tuyok-tuyok din ni Karode. Apan, wag yun. Wag natay na bati. Bason gusto ka pa nga mobalhin og laing dapit. Tana. Karode. Kinahanglan ato pangitaon ka, Agnes. Kung tinuod man nga nakabati ka sa maong tingog, kinahanglan ato dahil kining masusi. O inhibaw na to kung may nagkadool na bang kaaway sa atong kuta. Pagkakaroon, dili patingali na ito makitaan Karode. Apan, sagdi lang. Tungod kay abi ni mo, kaduhan ako makadungog sa maong tingog. Ni ara sa palibot Karode. Sige, magbuwag-buwag na ta. Nagkinahanglan og hilom nga paniid ka, Agnes. Mao na kining akong giingon ninyo nga dili na luwas ang seguridad sa atong kuta. Kana kung tinuod man gani nga may nabati kang tingog sa komunikasyon. Sige. Pasensya na Karode. Manutahan ako. Unsa ka na ka, Agnes? May mo natingali ko mangutanan ninyo. Diyan kagikan. Batasan na nako matagabi nga mulibot gid ko ka, Agnes. Obligasyon ako ang inyong seguridad. Mapulang gabi. Mapulang gabi ikauban. May pagduda og katahap ang iyang sinultihan. Abi na kung nahinano ka na. Gipaabot na ka. Kinahanglang dili maugmaan kini akong nahibawan. Kinahanglang kasultian kagid ini. Mary. May nakita ka pa nga kausaban sa liniho ka ni ka Agnes? Ano man? Naniid si ka Agnes natong duha. Nakita sa ni Mama Yolanda ka kanina. Wa siya mukuyog sa ubang sinalikan sa Yunita. Mibalik si ka Agnes ni sa atong kubo o ganiid. Kung wa pa si Mama Yolanda, hayan makabati si Agnes sa atong gilalisan ka kanina. Nagkamatikod sab ko, Mary. Gusto ka. Nagkausap ang mga liniw ka ni Agnes. O gusto ka. Hapit na kumutuon ni mo. Dili nakasalikan ang seguridad sa kuta. May dili tiaw nga kakupot nga moabot din sa kuta. Gusto na ko nga ibalhin ka nga to sa partido regional nga kamanduan. Dili kumutukot nga mabuwag ka namo ni Comrade Karudi.
dili ka gusto. Nagkinahanglan pa kinig batak kang pangusisa, Kamiri. Ako'y mulihok na ini. Ako'y maniin na ini. Apan kinahanglan magbantay kita. Apan, husto ka kayo. Bisan ako, dili makatugot nga magkalagyo kitang tulo. Karodi. Isaad mo pa ka na? Akong isaad. Manumpa ka sangan sa atong anak. Tungod og alang sa revolusyon ug tungod sa atong anak. Dili ko musugot nga maglagyo ay kitang tulo. Salamat. Daghang salamat, Mary. Gamay pandasok sa kaepektibo ang hinimuhimong rason aron kasugdan ang paggimok sa mga katahap og duda nga mataw sa usa sa mga mapulang manggugubat. Way nibaw nga nagsugod na si Rudy sa tumatapos niyang buluhaton. Isip opisyal sa militar taliwa sa mga revolusyonaryo. Karyot. Kung pukaon. Pagkape mo, paras. Huwag mayo ka ng mapang drawing ni Alfredo, Lucio. Ano yan, Colonel? Paras. Imo ng drawing? Yes, sir. Bingo! Wa mamakak si Alfredo. Tinuor gyud ang iyang drawing kay mitakdo gyud ang drawing ni Paras sa drawing ni Alfredo. Very good. Time pa. Gusto? Ngano, Lucio? May dakong busay sa dakong kalasangan, Colonel. Ang busay ra ang wamapil o drawing ni Alfredo kay tingalig idid ana pagsulat si Alfredo sa may busay. Busat ni asa busay ang dakong sekreto. Husto ka siyo. Okay. Di nato ni katungkan. Nahibaw na ta kung unsay makahatag nato lahutay. Sa magkuhagog linikit, Colonel. Pagkuha nitong marihuana. Pagdagkot mo inyuha. Ano mo ipti-ipti man mo nga naaman tayo daghang konsumo di. Sabay nagkagawa ni Colonel. Daghan nga adlawng dako ang pag-atake. Mag-una ang kalit kayong air attack. Dayon ang sunod, ang ground attack. Dungan mo na ko. Ground attack. Patay silang tanan. Patay sa si Rudy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!